Ang kahimtang ni Zacarias, amahan ni Juan, nga magbubunyag, dunay nindot kayo nga pagtulunan nato, nga matag supak nato sa gustos Ginoo, dunay mahitabong dautan sa atong kinabuhi. Niya matag tuman sad nato sa gustos Ginoo, duna say maayong mahitabo sa atong kinabuhi. Lingiyay mong tupad na maayo ray nahitabo nimo gahapon, na maayo ra way daotang nahitabo nimo gahapon. Ug gani pasabot gahapon kuyog nimo ang Ginoo, nagtuman ka sa iyang sugo. Muna, pagsupak yun ni Juan, ani Zacarias, pag-ingo sa anghel, magmabdos imong asawa, niya tiguwang naman kay sila, ingo Zacarias, saon ako pagtuo, nga tiguwang naman kay mi? Ingo ding anghel, maamang ka. Naamang siya. Karon nga nanganak ng iyang tiguwang nga asawa, nakaanak gid sila, nahinumdom si Juan, si Zacarias, nagiingnan siya sa anghel, nganlan mo Juan ang bata. Ang iyang mga silingan mo, may ilang kultura nga ihingaan dayon sa mga sikat-sikat nga ngalan sa ilang kaliwat. Zacarias ang ingan, kasi siya may kinasikatan, pari gud siya. Pero ni supak ang inahan, ningon Juan ang iyang ngalan. Pagpangutana sa nila ni Zacarias, Juan ang iyang ngalan. Never been heard. Tungod kay ang Ginoo'y nagsulti. Pag tuman yun ni Zacarias, nakasulti dayon siya. Lilingiyay mong tupad. Yung na kay maintenance. Na pila ka buk imong maintenance. Kana, kay nasakit ka, pasabot na masinupakon kas Ginoo. Unya, maayo rasad ka kung musunod na kas Ginoo. Ngunay healing, tinuod nga healing. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon diri, ang Ginoo moabot, pero inigabot niya, limpyuhan niya ang mga kasing-kasing. Labi na gyud ang kasing-kasing sa mga pari. Ang pari, limpyuhan. Aron inighalad kuno, mahimo nang makapahimuot sa Dios. Kana ding muhalad tas Ginoo nga hugaw tag kasing-kasing, dili din na makalipay sa Ginoo. Bisag limpyo patagnaong niya atong kasing-kasing hugaw, ang Ginoo di malipay. Mas may paghugaw tagnaong limpyo tag kasing-kasing. Kanang magpakulor kasi imong buhok, imong kasing-kasing limpyo o hugaw. Labi na gyud isunod nimo kiskis imong kilay, unsa na, limpyo o hugaw. Imo pag yung usbon ang color sa imong naong, imong papution, imbis brown. Unsa may imong kasing-kasing limpyo o hugaw. Sama mo diyan nangaamang na mo. Kada nato supak lagi sa sugos Ginoo ug sa iyang kabubuton, mahugaw gyud ang atong kasing-kasing. Nya imong koloran imong buhok nagikoloran naman as Ginoong daan, ni supak na kas kamatuoran. Labi na gyud imong pakapinagkiskis imong kilay, nya badlisan pa gyud nimo, wa na supak na ka. Wa na ka nagpuyo sa kamatuoran. Punan pagyod nga magpalaygit ka kay aron di na jud ka manganak na ni samot na gyud imo na Ginoong giputol ang gihimos Ginoong ugat, mag-inom pagyud anang pills, so samot na gyud, mangabit pagyud, tiwas ngabit na, mangurakot pagyud, flood control, bastila daghana na. Magdumot pagyud sa iyang igsuon kay nag-ilog sa katigayunan nga binilin, tuana patay ka diya.
Niabot na lag Pasko, apag yun mag-uli, kaya apay kasong giatubang, hala. Nya, manimba dayon, magsigig luhod-luhod, Ginoo, kaluy itaw ko, Ginoo. Mo-offer ko nimo og balls para sa gratitude og petisyon. Ginoo, sa may imong gratitude, nabuhi pa ko. Sa may imong petisyon, patya ng animal kong igsuon. Uy, di na makalipay sa Ginoo, oy. Di ba? Unsa karoy gipasalamatan sa atong mga politicians, labi na gikas presidente hangtod sa mga barangay officials, na karon sila gipasalamatan sa Ginoo. Ha? Ang mga taga DPWH, ang taga Congress, taga Senado nga naputos ron sila sa mga batikos, na karon sila gipasalamatan sa Ginoo. Og labaw sa tanan, kitang mga tao nga naigos baha, naigos linog, nawagtangan natas budget para sa atong PhilHealth. Ana, nakadungog o nakakita ta niining mga ghost project. Makapasalamat ka tas Ginoo sa inyong paminaw. Ha? Ambot lang. Kinsa dinhing mga asawaha nga nagsigi jog pasalamat, aw bisag karon lang buntaga, nakapasalamat mo nga buhi pang inyong bana. Taas ang kamot. Jutaya eh. Nakalitan. Kinsa ninyo dinhing mga banaha nga pagkakita nimo sa imong asawa nga naglihok-lihok, nakapasalamat din kas Ginoo. Taas ang kamot. Ay pamakak. Sus, upat ra kabuok pastilan. Laktod pagkasulti, wa na gay klaro atong kasing-kasing. Wa na klaro. Mao na renewal, palimpyuhan nato sa Ginoo. Ug ang mulimpyo nato mao ra sad ang pulong sa Ginoo. Mao na si Maria gihigugma gid niya ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mao ra gyud makalimpyo nato. Inigingos Ginoo, palit mog slat. Pulong ba na sa Ginoo, palit og slat? Kisa man ang pulong. Nya, musunod mo na, dili. Ang amag di mo musunod nga, dinhi simbahan, inigmisa, ako man maoy mouthpiece sa Ginoo. Nya, ang Ginoo may nagingon ako, baligyaig slat. Naku, paraon sa mga Lord, para na sa inyo mga panginahanglan. Unya ningon man ang Ginoo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. O di igpalit ni mog slat. Mura ra sa kag nang hatag ngadto sa kabos. O kinsa may kabos, ang atong parokya. Wa pa mahuman atong bell tower, napatay himuonong CR. Anya ato pa nang ilisan atong mga bangko. Mga bangko nato in town. Giagay ay nagmaayo. Nya maghimo patag kumbinto kay kalusnoo na atong kumbinto, atong CR way klaro, wa tay mga social hall diri nga arang-arang. Ato ganing choir, mga buutan ra ba kay nignaong na. Mura gitaon sila gisod sa prisuhan. Diri ra sila luyo ng higda anang bot nakabanig ba kani sila. Nindot ra ba kay nigtingog, may tagdot jog dugay pa ni sila mga matay. Pero na nagligdas lang taon diha, hugaw kayo. Mao hinaon mura sa silag na tao sa pasungan. Mga igsoon, kabos. Nya naapatay mga kabos rong tabanganan. Atong slot nga DPR kanang tukurag balay. Nay nang-apply nato mga 100 na nakabok. Ang ato rong DPR makaabot ron siya mga 42 ka balay siguro ang atong matukod. Makasugod ta karong human sa Christmas kay niingon ang atong contractors nga amo usang bisitahon pa der kadang tanan ninyong nalista anamo na mog bisita kay haron ma-estimate yung unsaon pagtrabaho ana dili sayon ba dili basta-basta nga ditsuon lag buhat mo na kabosta pero mahimo tang dato basta mosunod tas Ginoo mo na si Maria pagsunod gid niya sa pulong sa Ginoo, nahimo din siyang labing bulahan sa tanang babae. Si Zacarias pod, pagsunod gid niya sa pulong sa Ginoo, hastas Isabel, nahimo sad silang malipayon. Gani sa tong ebanghelyo,
nagdaig si Zacarias sa Ginoo. Ngilingay mong tupad, ing nakadaig ka sa Ginoo tungod sa akong naong, ing na pagkakita nimo sa akong naong, nakadaig ka sa Ginoo. Ay, ang uban nato dayog ingon nga man sad ni siya nga gibuhat man is Ginoo. Yawa manignaw. No? Ayaw pasabot kung tan-aw nimo sa imong tupad, yawa naong, ang problema naa nimo hugaw ang imong kasing-kasing. Mao na ang imong mata hugaw sad. Daghan kag sala ba? Daghan kag sala. Tingali, naani mo ang mga kalagot, nya kanang tupad nimo usa na sa imong gikalagutan, mao na magtan-aw kas naong, magkusmod yung ka. Pero kung naani mo ang Ginoo, unsa may gingos Ginoo? Higugmaa ang mga makasasala, kay nianhi ko para sa mga makasasala. Inig kakita nimo sa imong banang nangabit, purti nimo makahigugma, makaingka di arag yung gihigugma sa Ginoo. Luspad na kaignaw. Di ba? Gihigugma ko sa Ginoo ang mga makasasala. Nga ikaw sad banab, tan-aw nimo sa imong asawa, purti sad kabakakon, yaw-yawan pa kaistanan, inigbuhat niya na sunod sa una maglagot man ka karon makaingon jud ka nga kani siya gihigugma ginis Ginoo. Kung ako pa lang ani gipatay ko na niya, Ginoo pa ko, pero kani kay buhi pag higugma ginis Ginoo, kinsa man kong mosalikway aning panuway dako. Di imo dahil siyang higugmaon. Nya malipay na ka, Lord, nagkausa na ta karon, higugmaon jud ni nako. Ningon ning Ginoo, gaksag maayo. Igakos nimo, muhunong nagtabi. Adi mo to, soy. Nay asawa ba magyaw-yaw, gaksa. Nya moyaw-yaw pagid piita gyud maayo. Sus. Awa ko kasuway anas madre ha, pero ako lang nang gi-imagine. Ako lang nang gi-imagine. Kamusad basig magtuo mo, ako na lang gi-advance daan ba, basig ato lapad kasuway di tingali si ana. Sa una katong nanguyab pa ko sa una. Uy, nakauyab akong napo kabuok sa akong kinabuhi before ko nisod seminaryo. Naam sa panahon mag-away-away, epektibo na, epektibo. Labi na yung tamparoson ka, nga inigtamparos ni mo, maingon ka, sakit-sakit sada, samot manong kagkagwapa. Ang sunod kurot na lang, no? Kana bang kusi nga dili ipadot, kurot. Nga imo sang baslan og hikap, hilom dayon. Kasunod tuig, bunyag na sad. May kinasal, okay ra kay na. Magpabunyag sa diri, wa man sa mga kasal. Hugaw, kasing-kasing. Mao na ang kaluwasan di ay tinud-anay. Mahimo ra gyung nindot kung kita nagsunod sa pulong sa Ginoo. Muna, ang kanang pag-abot sa Ginoo, kulba man kay nastanan, pero unsa may gisultis Ginoo diri sa atong ebanghelyo asa Salmo responsorio. Ihangad ang inyong mga ulo og tan-aw, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Kinirong nang hitabo sa kalibutan, gubat, kaning sige aning atong mga korupsyon dinhi. Ngilad biya kay ni nato tan-awon, pero limpyo lang tag kasing-kasing, makaingon gid ta haduol na ang kaluwasan. O kinsa may makaluwas nato, kining mga buangon natong mga leaders. Ngano man sa ilang pagpaantos nato, gitagaan tan lang, gidakdakan tan nila cross. Kung ato lang ning pasanon ang atong cross, maunay makapa langit nato. Unya ang solusyon sa daning ilang kabuang karon, labi na ning mga bakakon kay nato mga leaders, kani bang ato mga leaders nga mura bitaw silang nangaadik nagmaayo aning gahom, aning kwarta, o kaha nangaadik sa drugas, kanang nagtuo sila nga inigsulti nila, di ta kasabot nga namakakragid sila. Kanang mga lidera, kung ato na silang higugmaon, nya ato ragid pasanon, nya magpractice ta
sa mga buhat sa Ginoo, mawara pud na sila. Mga wara na, igsunod ang eleksyon, wagtan na sila. Labi na gyud magkahiusa ta nga di na kita mo elect og mga taong sama ana nila og mga related ana nila. Mga wara na sila. Nya og di na sila ka mawa inig eleksyon kay manikas gyud. Mga matay ra na sila. Di ba? Mga hogs pampang, mabangga, makras, atakihon, mga matay na. At tanawa imong tupad. Hingna, nusa ka mamatay. Hingna. Nya, maingon din na siya, ikalay una. Kung kulbaan gani ka, pasabot, buangon ka. Og malipay gani ka ngayon, ikay una, pasabot, mauna ka ngadtos langit, mauna kag kasinati sa tinuod nga kalipay nga langit nun, malipay gani ka ang imong kasing-kasing naanay Ginoo, naanay kaluwasan. Sige, katong malipayo ng mamatay, manindog ta.